Pito na ang natalang sunog nga miulbo sa dakbayan sa Sugbo. Sulod lamang sa tulo ka adlaw ning buwan sa Marso, diin mokabat sa kapin 4 milyones pesos na ang kinatibuk-an nga danyos. Mibutyag ang tigpamaba sa Cebu City Fire Station, SFO2 Wendell Villanueva, nga usa sa labing girespondihan nila mao ang sunog sa usa ka bunkhouse sa South Road Properties kon SRP Domingo sa hapon, Marso 2. Laing mga insidente sa sunog ubos na sa kategory nga vehicular o commercial fires nga hinuon dali ra napaong sa kabumberohan. Katong bunkhouse pud sa atbang sa New Star no nga gipanag-iya sa Robinson's Land no nga ni tala pud ta og 2.8 million no nga estimated damage. So nya ang uban mga kuan na kayo mga natabang na dayon ba mga sunog sa mga vehikulo, mga transport fire. Gani lakip sa pito ka mga insidente sa sunog sa syudad, mao ang miulbo sa Badjao community sa Barangay Mambaling. Diin mo abot sa 1.5 milyones pesos ang danyos niini. Gitagbo dayon ning dakong sunog sa Barangay Mambaling sa syudad sa Sugbo ang bag-o lang gibuksan nga Fire Prevention Month. Dinhi sa sitio Naba, gatusan ka mga panimalay ang naugdaw ug nakaapekto sa dulan 800 ka individual. Usa sa mga nabiktima ni ining sunog mao ang 50 anyos nga si Marasali Saraga. Diin matud niya nga giuna niya og salbar ang iyang 7 ka anak, ilabi na ang 3-month-old niya nga bata. Tuwas na mo ang mga unang kabataan. Pagkahuman, hapit gani mahuna-hunaan ko ano ng mga gamit pero usaon taman nga murag emergency na kayo kay bigla ra ang kalayong musulaog. Mo nalay among nahimo nga ang kutob sa among mabit-bit madala sa kalawasan maura gina. Sobra sa kargang tao kay bisag dili tagihas pambot basta naay pambot mulutaw mo ambak na lang para maluwas ang kaugalingon. Naabtan sa MyTV Cebu News Team si Landos Nani, ang usa sa naangol ni ining sunog. Makita nga napuno sa mga paso ang walang bahin sa iyang abaga. Mipadayag si Lando nga napaso siya tungod kay iyang gisigurado ang iyang pambot. Usa ka labing mahinungdanon niyang butang, isip usa ka mananagat. Mo ni akong nakuan dire kay mutabang sa akong pambot. Kay hapit masunog, hapit gipagawas. Dagan ko. Oo, hapit masunog. Kay duol man sa bahay. Nasa dagat. Nya ako gikuan, gipalusad. Among mga pamilya anay mga kuan. Sanina, mga patilis, nada. Sure daw sa kabuok. Amo nada. Mibutyag si Villanueva nga gipalawman karon sa kabumperohan ang hinungdan sa sunog sa sitio Naba. They're still gathering pieces of evidence. Nag-interview pa og mga possible witnesses para gyud makuha nato ang sakto nga mga tinuod yun nga hinungdan sa maong sunog no. Istorya, but at the end of the day mo determine na ato argue mga sakop sa fire arson investigation teams. Sa pagkakaron gipahimutang ang pipila ka mga biktima sa sunog sa Viking Gym, sulod ra sa Barangay Mambaling. Gawa sa temporary shelter, aduna sab mga health check-ups ug pagtambal sa mga samad sa mga biktima nga gipaabot sa Cebu City Health Department. Pipila sab ka mga non-government organizations sama sa Kidmat Incorporated ang nanghatag og pagkaon ug uban pang ayuda sa mga biktima. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa MyTV, Cebu.